Ako nang gikuan yatag. Iwit ng mga bata kay mga bisita mi sa akong anak. Mga bisita sa akong anak nga mga bata ako di pa kumukaon. Dungan pa mi sa akong mga anak-anak. Art, Andre, dungan mi. Iwit ako kay iya man ni mga amigo. Mga amigom ni niya. Hanggang likod ka lang. Ay, yatay na ako. Yatay na ako. Tulungan mi sa akong mga anak-anak. Ako sa silang gipauna sa nako sila kay mga barkada man sa akong anak. Unahon sa nako sila. Mga barkada ba bisita sa akong anak nag-birthday mo ni nag-birthday nako kani. Nya mga bata okay ra kay ako na tong tawgon iguman nila kaon. Ako gani wapa gay ko kaon. Una lang na nako sila kay birthday boy man na. Asa? Thank you for watching guys. Mga amigo na sa akong mga anak guys. Bisita na niya akong ipauna sila kay iwit lang mi sa mga bata. Kanay gauna-una ay nay. Kanay gauna akong anak ko sa